Mayong buntag no ni Pizza Trisi Lunes sa Hulyo mga igsunan 2026 mga igsunan no. Okay na ito magpanit og sayote. Okay mo ni sayote no. Opo ni ang gi-recommenda sa mga experts sa herbal no nga kini mo i-grind dayon or blenderon og sagulan og cucumber dayon imnon mao ni pang hugas sa tinai magisunan og naapod ta ani pwede ni gulayon no at puning gulayon karon magisunan no kita na ko ang simpleng gulay. Okay gawas sa himuon natong herbal nga tambal or kuan sa nga na ato po ng gulayon magisunan no. Okay niya ni siya atong gihiwa-hiwa no yung naanira atong simpleng pagkaon o sudan karong adlaw. Kana duha mo ni partner sa i-blender dayon imnon kada padulong matulog magigsunan mo na advice nga pahugas sa atong tinai magigsunan magkaon sa gabi atong i-blender dayon imnon usa ka sayote o duha ka cucumber depende sa kadakon magigsunan. Okay basta kay mao nay kasagaran duha isa ka sayote o duha ka cucumber mo nay pares niya no atong i-blender dayon atong imnon paghuman pwede itangan yung gatas ug di mo ka tulon og walay palami sa inyong i-blender nga cucumber o sayote no. I-research lang ninyo makita niyo kung sa mga benepisyo. Okay na sugod tagluto sayote no. Kaya kung ano ipasudan sa mga kauban diri pa ako kaon ko ani sayote magisunan kay nagimantikaan pero ang mantikaan ni vegetable oil mahilti gyud gyapon ni magisunan ko. Okay dia i-minimize na nato kaon kay bawal na sa mga karne no kani unod po na magisunan okay na ang kung humba igsago nako sila mga bata okay ra ani no. Ato tagaan to gulay parang himsog nilang lawas na gisunan ning naanira. Di ko na ito palabian gamay rang humba na kana man ang sayote no. Okay at tayo no di tayo makadaot tanan. Okay di man makadaot kay gamay maunod ng punang humba di humba ang piniritong unod humba kang meaning humba kay naman ay tambok mo na ba sa gran humba tambok man nga kuan baboy ang humbaon. Okay tabaw gamay okay daog na tuyo optional na bitsin pwede butang bitsin gamay pwede ana ra. Okay wala itong sudan karon simple lang gihapon. Okay mo daghang salamat sa pagtan-aw ni akong vlog no kay naani lagi ako mahimo. Unta o inyo suportahan ning ani sudan o ani mga pobreng vlogger no kay makapalit og bitsin asin kay bawal na bitsin. Pay tag-asin o unsa pay uban nga pang kusina o ganing sayotes ba og cucumber brato ra man ni magigsunan palit ani og nanatay income. Okay joke na tanan.